Kita ka sa mong palibot, pre. Ito, ito. Kanang dekalwa ka, pre, unsa man na, pre? Oh. Oh, kana. Gibag gihikot, pre ba? Kana ba? Mao na, pre. Di. Kita ka na, pre. Asa asa mo na, pre? Kanang nasa imong palibot, pre. Oo. Oh, kana ko, pre. Na. Kanding ra man nakita na, pre. Oh, Mao na, Mao na, pre. pre. Kurso na ba? Oh. Unsa man? Mao na, pre. Di ka magot man. Makakaon ka, busog ka matang adlaw. Mao ni kaon mo na. Kuan ni namo ni Paritons. Unsa man ang kurso ha, pre? Mao ni kurso, pre, nga pagpangawas sa kanding, pre. Bisag unsa pa, pre. Wa kay gasto na, pre. Wa kay gasto na. Kaning kanding, pre, wa pa mo kasuway ani, pre. Manok? Kanang manok, pre. Di-transmove na ko. Na. Nindot na, pre, kay di na ka Kani, manok, tubuan, pre. pre. Kadiritas na, pre. Sana all. Ay, mapiya. Sabado na. Ako bahala sa PC. Sige. Tara. Tara, pre. Durahi. Tara, pre, tara, pre. Durahi. Tara, pre. Sakpan tagiya, pre. Pre, pre, dali ah. Di tara ko kung tutang iya, pre. Ah, bahala sakpan eh, basta kaon. Oh. Di lain tag iya kay tihik po to kayo. Kinalagi Ako mo mao sa gani. bato, pre. Mangayo tag sinaraw ya di man tatagan man Kasi sa mga tag iya. Di ling-ling. Aw ling bitaw no. Pero manghatag man po to siya pod kanang di sa puton ba. Kalami kay pre oh. Sus, kinalumuyan kay pre. Dali siya sa puton, pre, basta Oh. nanang daga nga buwang ba. Dali ba siya sa puton kay wa pa mo tumadaro ni Kap sa puton. Ano? Buang di. Pa pa dito madaro ni kap di. Matay si ito dada bisag asa. Amatay pre kap kahi na ibaburo ato di. Dako siya itong luna siguro. Ha? Di, di ko Dako luna ba? Di, Gusto ko na- si Kap og daro. Di, gay gay kuno kayo kuno kay nangliki na kuno. Ilinyo ba? Gay Ha? kay idaro. Gikan mo mga kawatana mo. Gikan na pud mo nanguha, nangawat mo sa kong lumboy no. Kuman mo pangawat og ang saging. Ana na pud mo sa lumboy, di man mo manggitano mga tawhana mo magsalig ra man mo pangawat. Nanghi dami-dam. Nangayo ra may damo nya wa may tag iya. Umay tao. Kuha lami. Diha pa ka manang hinunta mi. Yawa man. Pastilan mo mga tawhana mo. Unsa naman lang nang inyong kol pagitanom ko no mo be para namoy ma harvest sunod. Oh, sunod. Sunod lang. Sunod dam. Magtanom na mi. Magtanom na mi. Katkatan to damo kay mangayo mi. Ana dam. Mga buang mo. Oroy pud mo na nga tagak diha pang pangawat no. Di ka Dam. Katkat damo kay mangayo mi dam. Ah, kaya ay pa oroy ninyo kamo mang ngayo niya ako pa di pakatkaton nga ako tagiya. Mao mayapon kong manguha mi diha. Mingon po kang mangawat. Ikaw na katkat para sure yung dili kawat. Mangayo lang mi. Ah, sige katkatan niyo dito mag. Ay, Prinsip po yun eh. Uy, pre! Oh, kumusta ka na? Na lagi diri pre, lingaw lagi. Buhat itag maayo ani labay mabot. Dagat pa lagi na. Oh, tataw sa dagat ba. Para makinomdom tong mga ni Aki ba. Baru di ako lingaw. Patay, pre. Nakita ka sa mukha, nakita. Unsa ba mo nakitan? Kana ba? Ha? Unsa lagi? Ato ni. Birahan ng pampot. What? Oh. Oh, kay katong imo unang gi kuan nga negosyo kanding. Wa man di maayo pre. Di kita makuan ana pre. Apre ka na sakto ito, pre. Mao lagi. Kana, pre. Lami na sakyan, pre. Atay lisur lisura lisurab sa ni Lami po na i-deal, pre. Mahal po na. dako man. Ikaw, ginamakin na, oh. Yang sa man ato na pagkuan nga dako man na siya di man na magsud og bursa. Ang sabi ato ni isusag. Isubong sa rin ato na sakyan. Ay, pantay pasig na makakita nun nga. Dungog nun nga. Mao ay atong planuhan. Di pantay-pantay ba kayo? Pasig na. Pantay pantay pantay. Wa, pre, buntag sa'yo man. Sagad man na. Mga gabi, panagat ani. Kimurot na may sudsud, pre. Gabi, panagat ani. Mangita tag kuan na ni. Ang sa man blangoy ka? Tidungog gapon ni pre. Hindi gani daw kayo. Tingog tingog kay signa araw tag iya. Sa kay pasig ni. Pre tag iya. Wa pre. Sige tag iya dili ko. Ta, Ato sure sure na to na kay labuhi tao ba katong dako ra na ato ang pasanon. Namatay pa na pasanon. Tiyan to pasanon ato na pagano kay murag night. Naging makina. Ta, Kinahinay ra ba? lagi. Pre, tatanaw sa ta pre basig na kuan pre. Nya, unsa man pagmaniho na to ani pre? Di ako kibaw ko ano pre. Kibaw ko ang pambut pre. Gikot man ko ni. Di ako badbadoon man dito ko ang badbaron. Hinay diha kay basig ko na ba? Oh, lagi. Dahapit na ba ka madagdagan ni hayo. Hinay, hinay. Hinay diha kay. Magkuba. Hinay na na usok. Hinay diha na usok. Di pa gani. Di pa gani ko madisgrasya ka diha. Hinay diha. Kung dito pa pisi pre. Lagi ako gulit ako balbadan eh. Lagi ako balbadan eh. Naani ba tani noon? Lagi. Hinay diha. Puka oy. O lagi. Kaplaka. Ato ni ko ano? Ato ni pagano pre. Uy tao pre. Nindot ni pre. Di po ko to ni ma'am. Mumu. Kilaw ta ni. Oh. Ta. Tara. Sige. Bukla po kay pre. Hindi diha kay magtakol ka. Pre. Pre. Oh, ay nanit sa pre. Ay, kupo sa diya kay. What? Iba sa Wala pre. Unggoy pre. Ayo unggoy. Buhato na to Mayo rong kwan. Init po kayo. Mungkin ang ato tagko. Matagkan? Saging? Nabi may saging wa. Nabi dito saging wa man. Mangawat. Sa silingan ay ay. Ya. Ikaw rin putol ito. Kaya patod doa. Kami nagtrabaho sa luyang man. Oh. Oh, sige. Tulo lang kanog asa ang saging. Oh, sige ako. Putol kita. Sige. Tara. Ta. Niya, niya. Niya may niya. Tara saging sing. Mao na. Oh. Kan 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 kuha. Puta sing, karatiya lang sing. Oh kana. Mao na. Kana. Sakto ka. Ano magdabong lagi? Di sakto na eh. Sakto na. Sakto na. Basta kaya mo niya. Oh, punta na. Tesa, tesa, ako puputol ako kung sunday eh. Tumba sing. Tumba lang karatiya. Karatiya ba? Karatiya. Nasa mo. Karatiya lang sing. Ay, sundan nga. Karatiya lang ko. Karatiya. Gi, karatiya. Wa ba taekwondo? Sing. Kana. Sing. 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 Kana. Kana gyud. Kana. Ka ba? Kana gyud. Kana. Sing. Kana. Uy, ay. Hapit na. Ay, murag kani lagi mabali jig. Go bunjing. Go bunjing. Go bunjing. Go. Go, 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 bunjing. Go bunjing. Bunjing. Go, bunjing. Go. Go. Bunjing. Go. Bunjing. Go. Go. Go, go. Go, bunjing. Go. Go. Bunjing. Go. Bunjing. Kaga bunjing. Bunjing. Huska betul bunjing ini pre pasal saya pada dalam para. Jing. Tara jing. Dadah kayo ito dungagon. Dungagon jing. Dungagon. Puta. Kusana? Ako Kusana? Tumukumbag gani ako bili doon. Wala mo inong dani mo. Tuhan dani. Punay mo racket dana punay mo racket ka. Ay, saba niya. Madunggan pa sa mga silid. Unsa lagi na? Tabangi jud ko pre. Unsa lagi na mo racket to pag kay bawo sa unsa unsa imong racket nimo? Mao ni rakita pre. Mayo ko. Panty pre. Naunsa? Ultimo panty pre imo nagigama nimo racket. Pre. Kabuang nimo. Pre tindig hanang way panty din sa guhoy ko. Mao ni rakita atong kuan nun kay maayo kay ni rakita. Ngano na kay bawo man ka nga way pat daghang way panty sa daguhoy. Di pre, base sa mga Martes pre. Ang mga tao diri pre, mga babae wa mga panty. Di pre, nindot ka ning kuan. Kabuang nimo pre. Ayaw ka nang negosyo pre. Ayaw na nagkuha na pre. Ay lakoy among-among ana. Madakpan na po ng kapitan na pre. Ya unsa? Seryoso jud ka na imo negosyo ng pante? Oh pre, kay kuyog na tang duha. Ah, kabuang. Salig ba ko nimo kay parita. Ikaw ang giduol. Hinoy pre, di jud ko kabalibad nimo pre. Tara, tara, Kay punta. Asa man ta, asa man po na pre? Ay tagi diri sa libon. Pre, hupo pre kay. Oh, unsa pre? Tanaw ng mga ginayhay da kuha basi tag-iya na. Ya pre, Kabuang ni pre. ikay gunit ani pre kay akong tigumon tong mga panty dito pre di ko maglisod og da pre. Kabuang ni pre. Ako na nuy paguniton. Ako may muhammad pre. Diya. Nagkamkamang mo. Ah, unsa ba? Say na, unsay unsay yung gikamkamang diya? Pre, tagoy pre. Kabuang mo ni pre, maapong ta ni pre. Nama sinas ka pre. Saba di ba? Diya. Unsa man na yung gi murag gi kuan diya gi suluklok sa bursa. Ang Di pre. Tanaw tanaw. Ah, Di di. Wa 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 wa. Wa lagi. Uy, unsa man na unsa man na yung gi luklok sa bursa? Murag gi Wa, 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 ilugan. kapoy, wa, Unsa man na? Ha? Wa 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 ka pre. Tanaw, tanaw, Wa ka. tanaw, unsa na? Wa lagi. Ate magud kap. Kay na langgam nga mo gihupo-hupuan kap ba? Dahil lang kami gipuan. Ya, pungko kap kay kasi bulupad ang kuan kap. Unsa man lang na? Asa mong langgam na? Asa man? Asa ba? Unsa lang lagi? Atay kay biruan nga man tani kap. Puro kap. Oh, unsa man? Asa may langgam na? Mao lagi, wa pud tag langgam sa bilang na. Atay mo binuang jud eh. Binuang jud ninyo ha ba? O si Poy, bro, di si Poy. Mundo. Binuang ninyo ha da. Usam ning istorya. Ay, binuang. Asa may langgam ana to? Wa may langgam lagi. Asa langgam man na pre? Na dyan nakumbabit man gani lupad na siguro. Inggi, kuan nga wa malagi langgam lagi. Gila dami ninyo. Aw di ka pare mag-istorya sa diri. Na lagi po ang negosyo si Pangkuan lagi si Pare Sipoy. Unsa man na? Kana sa bulsa nimo, unsa man na day? Kani lagi. Kani lagi kap. Mao ni bag negosyo niya. Ingo langgam, manti man lagi na. Di mao ni bag negosyo niya kap. Panto grawa Nakibaw kalupan ni kay siya, panty kap. ay. Ang taga-daguhoy way pante. Dako kay ning negosyo ni Pare Sipoy kap. Nang mao ni ang gi mao nang ni-apil na lang po ko. Nya. Unsa man ang Nako, magana ni gisyo ka makaapil tana. Eh, unsa may pamagi na to ani pre? Si Pare Sipoy nalay bahala kay iyang negosyo. Kap, ikaw kap. Upel ta kap. Ah, sige atong suwayan og mayo ba ning negosyo? Dako, Tungan ni negosyo Kay ni murag kumila ko murag mayo na. Mayo mayo ni. Pamagi pamagi nato aning negosyohan ni. Kasi pamagi to. Mao ganing gitawag mo nako kay tuo pa ito pa'y daghan ditong hinayang ani. Pwede ka dito? Oo, tuo pa'y daghan dito. Hapa to balik. At dili. At og tuon si Pare Sipoy kay siya nakabahala nig aning Siya negosyo. nakabaw? Tana. Ah, ano ba? Pre, pre, nakumbinsi na ko sila si Kapitan ki. Aw maayo. Uy, unsa man? Asa man na to? Asa man Asa man tani na na poy? Alha ta diha. Ikaw may una kay ikaw may veterano na ni ano Ikaw, kay pre. ani. Ikaw may nagdagi na mo pre. Nag-agni ani. Inaghamag na ho. Negosyo pante. Inaghamag na ho. Alibhati dito para di makawala ang pante. Pre, pre. Aw, um tamo nagtugit lagi. Way tugit eh. Di, tara, tara mo. Ako ni bahala. Tara. Kap, hinay kap kay masakpan yata sa tag-ilas pante ani. Ay. Sig madaot ko niya. Kapitan na ba ko ning barangay niya. Happy tar balik sig madaot. Madaot ako nga na niya. Mapildi noon ko. Mao gani Ikaw, pre. ako. Mao gani magnahinay ta. Mukha mang tarong kung hinahinay sundod ra. Kap, asa may gusto nimong kaon na kap. Kanang akong gipangtudlo kap. Pagpili ang kap kadang blue, itom, yellow. Kanang pink. Ano ba na pre? Itong pink lang ito. Itong pink. Kanang pink ako. Ato duran. Kanang pink ako, pink. Tara tara ako bahala ning. Hinahinay lang, hinahinay. Munding ito una kinigda kay tugit. Hinahinay lang. Asa Asa man, may pre? kaon kap. Kanang pink. Kanang pink. Kanang pink. Kanang pink ko kay Pag hinahinay ta kap. bago tong pinalit ba? Di ko, Wake up, di ko pre. Ikap na iro kap. Ay, lo niya. Sakto ka pre kay Bungaan kay sige nga pre. bunga ang saging pre. Dako ang gawin na pre. Kinsa kan saging pre? Mahita sige pre nga, mahita pre. Bom ka na tayo ni. Bangayo kay. Nga sir. Sige naman tayo bangayo sa una ni. Balik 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 lang tag bangayo. Ay, kay Muhatag Subo mo. ba ita? Muhatag. Muhatag. Maligo ba ya? Managba na ba ito? Basta manangid lang ta. Muhatag na. Yes! Kinarong mo nito ah. Mga manang kita. Hato to. Oy, dam. Oh, unsa na to? May haot to diha. Naya na pud mo. Mao lagi mga ayo lagi Asa saging. kito yun ninyo? May may saging May dam, saging lagi. dam. Ah, gahapon sang adlaw karon balik-balik mo sige lang mo pangayo. Di mo manggitano mo gusto man di mo mukanog saging. Aw, kay ba ba miya to mag tanong mo daw, mutabang mo dami daw. Imo ming gitawag. Wa mo maluoy sa akong langga na mo'y nagagwanta og tanom niya karon nga hapit na maharvest mangayo mo sige lang man mo pangayo di mo manggitano mo ganyan. Sige dam. Patay tunyo. Munding masuko man si madam. Natakilid man. Matay tagaan ka tani ka masuko man. Itong suko na naman na. Matag lagi ka masuko naman. Ay, kay bao nang tuwa mi kauban dito gamang subay pangayo lagi saging. Di lagi ko. Sige. Eh di ka mo'y naghaguan ang akong langga. Oh, dagko kay bulig dam. Dam. May lang kami makakaon na dam kaysa lang dam. Oh, Sige man mo balik-balik di lagi ko kay di ka mo'y naghaguan na. Sige lang mo pangayo di mo manggitano mo ginyo. Mga baga mo naong. Ikaw, pagtanom nimo wa pud man nimo suko ah. Mao. Taga wa may katabang noon kayo may sugo nimo. Unsaon man nato nga wa pa nagkahanglang ka diri ako pa tong pangutanon. Kini boy, kay takilid jud ani. Di jud muhatag si madam. So may nato na. Mangulay na jud ani. Ta, ta, dili ta. Ay sa pre. Ay sa pre. Gisugo ta kanang Padan untag saging ya. Makuha di da. Maganda untag da di man muhatag. Oh, na to atong gisugba dito ya wa ikapares nga saging. Sa may alam nimo. Atong gonong sa man. Atong mo. Atong kita manangit lang. Kawaton. Atong kawaton. Atong kawaton. Di man gigda wa tay da. Di man muhatag atong kawaton. Tagdam to bayan to. Istik ta, istik ta kay bayan ta. Ta, kawaton. Langga. Ay, langga, saan? Dali ra gud diri gud. Dali. Diri pa dol. Padul, padul. Unsa man? Gaksa sa nang saging be. Kuha nga ako man ang gaksyon. Gaksa sa lagi, basta kay gaksa, gaksa. Gaksa, gaksa, gaksa. Gaksyon man ako na. Gaksa lagi, gaksa. Oh, gaksyon. Gaksa. Oh. Bantayin na lang ga ha kay naman joy nagibid-ibid sa atong saging kinadakuan na ba kayo ng bulig anak? Bantayin na diha, bantayin kay nay nagplano anang atong saging. Ug bantayan nga nung gaksyon mo yon. Gaksa gid lang garon way makaipsot diha ra ka ha. Kay mulakaw ko. Oh, wa ba? Oh, Baka bantayin na. Baka muli ikaw lang ka, umul-umul ba? Binuang maning ka, langga. Ug kadagang trabaho nako, napay manok ug baboy akong ating manon nya. Padiyon ako ni pagaksyon ng saging ug bantayan mo galing anong pagaksyon man yun. Matay binuang. Si Silvi ni, lakaw ko giyan ako ni. Ya sige nga na. Pre, pre. Pre, oh, pre. Wala tao, pre. Wala tao na. Apil, Wala tao, pre. Apil lang itong punuan para wala ebidensya, pre. Mao pre, si pre. Di, wala ka. Sus lang ga, tanawa na. Palagi tanawa oh. Patay. Pangawat na. Imo Oy, lagi usa na karon mo. sana ni.